ang sitwasyon. Nagimuha nga malipayon ka sa pasakit na gihatag mo sa kuha karon paita po. Abi ko ba nga matarong ka sa tanan na butang, ipaasa mo lang day ang gugma ko og sa lain kagiuban sa unsay hinungdan. Nga gihatag ko naman kanimo at tanan. Kulang pa ba ang mga pagsakripisyo para imo kong pasakitan? Pagkasakit sa dughan og wala ko damha, nga inani ang ako ang madatnan sa imuha. Gipalangga ka kay gihigog mata ka, pero wala ko damha nga mubiya ka sa kuha. Og sa karon wala gyud pag-asa nga mubalik ka sa kuha. Ay padayon ko na lang gyapon ang gugma bisan wala na ka, pero nga